Hello, good morning everyone, mga kababayan ko, mga followers and subscribers. Thank you so much, mga mamsi, makarelate kayo nito. So, ito yung ating i-share ko sa inyo. Based sa aking observation, So, ang mga kabatan-unan karon lahi ra gyud sa kaniadto panahon, no? Kaniadto musitsit lang atong ginikanan, busiga lang ang matas tong ginikanan, sinyas na nga kanang di ka magsamok-samok, labi na naa kay bisita nya, labi na kay isugo o tuman jud ka, ayon na jud ka daghang bagulbol, ug magtubag-tubag pa ka, pitik ka or something, kusniton ka or something, palodhon pa ka sa asin or munggos, parusaryuhon pa ka. So manaay mga punishment, no, basta mulabag ka sa ilahang kagustuhan or wala man pud sila nagtudlo nimo og dautan, ang itudlo sa ginikanan is kaayuhan man para nato. So sa karon nga mga batan-on, lahi na ang ilahang mga reaksyon, no, kanang maisulti ang ginikanan, dili pa minawon nya, naisugo ang ginikanan, dili mo tuman nya, magbubulbul pa, ila daghan na kay ila isulti, imo isa pa ila daghan na nagreklamo man na, daghan na kayong gi chat no, nya karon ang mga batan-on hangol na pud kayo ang mga naong naa na sa cellphone, mas giaptiman ang ilang cellphone kaysa sa ilahang mga buluhaton. Siyempre naaman tay mga household chores, no, dili na trabahoon, kanang unya-unya o na lang ya, mao na ang resulta. Mga batan-on gid karon, no, daghan jud kaayong badlungon, tinuod na di tinuod. Sa mga kabatan-unan diha, no, maluoy pud taon mo ang inyong ginikanan ra gyud ang mao nagpangga ninyo nya, sa time baya kamo magkalisod, dagan ra gyud mo sa inyo ra gihapong inahan or sa inyong amahan. Most likely di ba sa inahan jud mo duol kay sa inyong amahan. So una-una po ninyo mga anak, ang mga gahi dihag mga ulo, ang mga walay respeto o kahadlok sa ginikanan, timan ininyo na ang Ginoo nagtan-aw biya ninyo, time will come na kamo na pod ang mahimong amahan o inahan. So unsa man ang inyo itudlo sa inyong mga anak ug kamo number 1 man po kamong badlungon, di ba? So wa jud mi katudlo, kanang inyong mga dautan nga buhat o mga sayop nga buhat ug sundugon na unya damlag og madamlag sa inyong mga anak, moingon na gyud mo, mao na moingon tag gaba na nimo. Di ba? Moingon tag nabi karma, kanang kusog kayo mutubag-tubag o musukol o ginikanan, pagbantay jud mo, pangayo jud mo daag pasaylo sa Ginoo na buhat ninyo na morisbak nga ang karma inyo ra pod mismo. Ang mga anak mao po'y tuman kabadlungon, mas labaw pa siguro sa inyohang gibuhat. Mo nang kita unsa atong gibuhat, unsa atong gitanom, mao po'y bunga, di ba guys? So wa lang kana bang dapat na atay konsensya, na atay kahadlok, na atay respeto, especially sa atong mga ginikanan. Labaw na sa tanan, sa Ginoo madlok ta, kay ang Ginoo mas kuyaw nga musilot kanato. So mao na ato ang mga moral lessons, not only moral lessons, o sa ato spiritual, no, sa ato ang pang-adlaw-adlaw nato nga panginabuhi dinhi sa kalibutan. Kay kanira ba ato ang kinabuhi? Dili kita mo itag-iya sa itong kinabuhi. Mamatay manggani batan-on pa kaayo, walay pili ang kamatayon, mabata matigulang.
So always be ready ta sa ato ang sa ato ang kumbaga sa ato ang i-ready nato atong mga espirituhano, no? Kay wa jud ta kay baw asa og kanusa matapos atong kinabuhi sa maayo ba nga pagi o sa pati nga pamaagi. Mao na nga kanunay kita magpaduol sa Ginoo. Kinahanglan, no? Kinahanglan jud nga may kahadlok ta sa ato isig katawo, may respeto ta ug labaw sa tanan sa Ginoo. Kay kanang kahadlok og respeto puluhaton ng maayo. Ug kanang dili maayo nga mga kinaiyahan maunay unsa na siya against kay God. Okay, thank you for watching. Sana may natutunan kayo moral and spiritual values di lang sa kabatanunan, sa ato gintanan, no? Para sa ato agyutanan. Okay, thank you for watching. Sa susunod magkita-kita tayo. Thank you so much sa aking mga followers and subscribers. Love you.